and Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jerome. Recorded by X Thunder Gaming. Bay, nakakita ka sa bagong transfer eh. Wa ba bay? Ako sa kong kakita na. Ato pagkitaon, para mamasa niya itong bulihon. Saman. Sige. Tag-ano na ako. Nanasan mo na hunahon ang kabuang sa? Oh, someday, kami pa. Ay, ambot ninyo. Kanusa pa ka mo magabaan na ninyong kalaki, no? Badlong nga raguning best friend ni mo, bay? Jayan, sagdi na lang gud mi. Wabi daw ka na mo abil-abila. Mang stay put ka diha, ha? Kay pangitao na mo ang bag-ong victim. Ikaw na yung bagong transfer din eh. Oh. Tiyasag na ano mo eh. Bye-bye, murag sobra na mo sad na. Babae ba na? Sus, tuong kag babay. Say nga ano mo? Bye, sakto na lagi. Oh, saman, di ka matubag? Kailan? Kaila, tana? Oh, asaban mo? Ako ni bala niya, bye. Tana? Salamat ngayon mo kung gipalayo nila, ha? Palayo atong mga tawhana. Bulihon na ka doon nila. Ngano? Ikaw? Dili di ka usa nila? Ha? Usasad ka nila sa mangbuli sa mga tao nga dili ka maong masukol. Pero, isog ra kung daghan mo. Unsa? Pero tanaw na ko ni mo. Napaka-chance ka mausab. Nahibaw ko nga dili ka pareha sa kasalbahis nila. Gilawas gud ko ni mo. Ito. Thank you, ha. Kaila di ay ko. I'm Jerome. Amigo na to Jerome, ha? Nga nung di man mawa si Kayla sa una-una. Siguro tungod kay karon pa ko nakasugot og tao nga mauna gani gibuli, pero giday gihapon ko. Bisag naibaw siya nga kauban ako ang mga nangbuli niya. Lahi sa gid ka Kayla da. Nakuryoso na gid hinuon ko nimo. Nido nga lagi kag uli na ako. Dolo mo kay ninyo. Maong ihatod na ka. Asa day inyo? Secret? Arty, ha? Kung magsige kag uban ako, basig may buong ni mong mga amigo, ha? Basig kung siya naon-naon nila. Nakabantay man ko nga sige mo kuban. Pero batil gyud na tubihan na eh. Kaya kung dili pa, magduda na gyud ko nga nakagusto ka niya. Huy, harsh kayo ka. Tinood sad. Pero bisag di siya gwapa. Di siya sama sa ubang babae. Sure ka? Panguyabi ko na ba eh. Tanawang tag lahi bagyo siya sa ubang mga babae. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Manguyab ka na ako? Nga naman, ako'y natripan ninyo? Ha? Dili oy. Ganahan lang jud ko nimo. Sigurado ka?
Wa ni sagol binong ang imo? Wa, Kayla. Seryoso ko nimo. Sige. Inood? O, Jerome. Gisugot na ka. Yes! Abi na kong lain siya sa ubang mga babae. Pariharam lagi. Nisugot man na yan nga imong ipanguyaban. Nagtuo sa ko nga, mubalibad siya kay bago ra ba yung nagkaila? Nagtuo tayo na siya nga. Naay makagusto siyang dagway. Buwagyan na to ba eh. Ug sultis tinuod nga, gisuwayan rin mo siya. Bay. Jerome, hilom lagi kay karon. Nakay gustong isulti? Wa. Ganun, murag di ko ganahan pakikbuwag niya. Padayon ang nagkanin ako, no? Tuod di ay. Suod makayo mo ni Jayan, diba? Oo. Ako siya ang best friend. Nga naman. Feeling manggod na ako. Dili kay best friend rin ang pagtanaw ni mo. Feeling na ako, nakagusto siya ni mo. Ha? Uy, imposible na, uy. Dugay naming amiga. Ako gina nga. Kung nagtuo ka nga nagsalos ko, nasayop ka. Kaya na. Jerome, ayaw kalimot ng Sabado ha. Ato sabay. Oo. Birthday mo din mo, no? Yep. Magparty ta, ana. Okay. Sige. Tuod di ay, nahibaw na si Kayla sa tinuod nga, gipanguyaban lang nimo siya kay imo siyang gisuwayan? Wa. Nakibuwag ko niya, pero wa ko mahatag og rason. Okay. Lain man gud siya, tinanawan ako, good. Ha? Salamat sa mong pagbisita din is bahay, ha? May problema eh. Pero, di na ako magdugay ha, kay birthday ni Jayan. Kila? Uy. Aray, sakit akong tiyan. Ha? Nga naman. Jerome, ayaw ko biyahe, please. Ako rang usa diri sa bahay. Ito pa. Gituyo ni mo? Ha? Gituyo ni mo para di ko makaadto sa birthday ni Jayan? Unsa? Ano ko buang nga pa, Kayla? Nasakpa na ka. Jerome! Hey, ni atuod ka pero muragwa din himo una-una. Narokoy yun na. Kunon sa mana, kalimti na. Mag-enjoy ta karon. Asalam ni Skyla. Pila ka adlaw naman siyang absent. Ay ko ino. Among niya yung pagskwila. Tungod lang may nag-away mi. Kagamay sa utok. Bay! Ah. Mas kabuanga. Ha? Nga naman bay? Uring absent o pila ka adlos kayla. Hospital mo niya eh. Ha? Tito, kumusta si Kayla? Uman ni mo biyae ang akong anak. Nga siya rang usa. Nga nahibaw kang nisuol ang iyang sakit.
Mangutana kag kumusta ang akong anak. Sakit? Unsay sakit dito? Dunay kanser si Kayla. Unsa? Ug wa na makaya siyang lawas. Wa na ang akong anak. Unsa? Kayla! Kayla! Kayla, pasaylo ako. Sa iyo pang akong pagtuo. Wa na lang ang tati kapihay. Siguro, buhi magkaroon. Pasaylo ako. Huwag kang makasulti ni mo ini sa buhi pa ka. Pero ang tinuod, mahal na ka. Mahal na kayo, tika. I know you're somewhere out there, somewhere far. Sa tinuod lang, nakonsensya ko sa akong gibuhat. Gitago na ko nga mo relasyon ni Kayla tungod kay gikauwaw na ko siya. Pero grabe man di kasakit nga may bawaan ako nga wa na gid siya. Ug dili na gid ko makakita ni Kayla hangtod sa hangtod. Dili na kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kada mga higalan kaagi ni Jerome nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kapangayo, awit nga nagulahan, Talking to the Moon. Talking to the moon. Ang maong kaagi gibahatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. Yadres lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.